Storm surge warning signal gipaubos sa gatusan ka mga lugar sa nasod. Si Maris Puyo sa detalye. Giabisuhan karon sa Department of Science and Technology ang kapin sa usa ka gatos nga mga lokalidad batok sa storm surges subay sa pag-abot ni bagyong Domeng sa nasod. Si Domeng nahimo ng tropical depression kagahapon sa hapon apan matod sa prediction sa Project NOAA kagabii, posibleng moigo ang storm surges sa mga coastal areas sa mga probinsya sa Sugbo, Maguindanao, Negros Oriental, Negros Occidental, Surigao del Sur ug Surigao del Norte. Ang maong storm surges moabot gikan sa 0.5 meters ngadto na sa 0.63 meters gikan sa alas 3:40 sa hapon ngadto sa alas 6:20 sa gabii ugma adlaw Miyerkules ug karong Huwebes. Sa Talisay, Santander, dinhi sa probinsya sa Sugbo, nagsugod nagpanghipos ang mga mananagat sa ilang mga bangka. Nagpahigayon na sab og mga pulong ang nagkalain-laing local disaster preparedness councils alang sa pagprepara sa posibleng danyos nga ihatod sa mga storm surges. Alang sa Sun.Star Pilipinas, Maris Puyo. Alang sa kahimtang sa panahon atong paminahon si Netherlands sa letrero gikan sa Pag-asa Mactan. Mo kini ang pinakaulahing kalambuan sa atong panahon. Ang tropical depression Domeng nausab ang direksyon samtang padayon kini sa iyang hinay na paglihok. Gani alas 10 sa buntag ang sentro sa tropical depression Domeng gi-estimate base sa atong available data na nasa 550 kilometers silang bahin sa Davao City. Aduna kini kusgon nga hangin na 55 kilometers per hour ug i-forecast kini nga maglihok sa direksyon na northwest sa gipaspason na 5 kilometers per hour. Ang tropical depression Domeng gi-expect nga moabot sa 360 kilometers east sa hinatuan Surigao del Sur ugma sa buntag ug sa Huwebes sa buntag maabot na kini sa 230 kilometers east sa hinatuan ug pag-abot sa Biyernes sa buntag maabot na kini sa 190 kilometers north-northeast sa hinatuan Surigao del Sur. Ug diri sa Central Visayas sa tong forecast makasinati kita og mapanganuro na kalangitan gikan karong adlaw kutob Huwebes og pag-abot sa Biyernes ug Sabado maka-expect kita og mga hinay ngadto sa kasarangan ng mga pag-ulan. O kini atong latest weather update gikan diri sa DOST Pag-asa Visayas kini sinad sa letrero. Daghang salamat.